Salmo Kapitulo 125. Ang kasiguruhan sa katawhan sa Dios. Kadtong nagsalig sa Ginoo mahisama sa bukid sa Sion nga dili gayud matarog o mabalhin. Sama nga ang Jerusalem gipanalipdan sa kabukiran, ang Ginoo usab na nalipod sa iyang katawhan karon ug hangtod sa kahangturan. Ang mga dautan dili kanunay maghari sa yuta sa mga matarong, kay kon mahitabo kini, tingalig maghimong dautan ang mga matarong. Buhata ang maayo, o Ginoo, ngadto sa mga maayo ug kanila nga nagtuman sa imong mga sugo. Apan siluti usab ang nagtuman sa ilang daotang tinguha, inigsilot mo sa mga makasasala. Magmalinawon unta ang Israel.